spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my My Lord. soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving Who God. looks upon me in my state, and all the world will call me For God blessed. works marvels in my sight, And holy, holy is God's name. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud of heart. Cast the mighty from their thrones And raises up the lowly one. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Tugtugan na ang gitara, ipalanog na ang trompeta. Ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta. Tugtugan na ang gitara, ipalanog na ang trompeta. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Kining atong gisaligan nga kaayo sa Ginoo mo hinungdan nga kita karon nagkatigom uban sa kasing-kasing nga malaumon nga iyang dunggon ang atong mga pag-ampo alang sa atong kaugalingon, sa atong mga mahal sa kinabuhi ug sa panginahanglan sa tibuok simbahan. Sa hamili nga paagi ipadangat nato ngadto sa Dios ang mga gikinahanglan sa tanan nga mibati sa kaguol tungod sa pagtaliwan sa ilahang mga mahal sa kinabuhi. Ang kapahulayang dayon sa tanang nangamatay, ang kaayuhan sa mga nagmasakiton. Ug alang usab sa tanan nga nagsuporta sa Media Apostolate of the Archdiocese of Cebu through CCTN. Iampo usab nato ang tanang nagsaulog silang adlaw natawhan ug mga anibersaryo karong bulana. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo.
Ang Ginoo manaka ninyo. Pinaagi sa paghinulsol sa atong mga kalapasan, ato ipadayag nga kita nanginahanglan sa kaluoy o pag-alim gikan sa Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios sa kahitasan.
O Dios, nagpasalig ikaw pagpabilin diha sa mga kasing-kasing nga matarong ug matinuoron. Ihatag ka namo nga tungod sa imong grasya, magpabilin kami nga matarong, sa ingon magpakatakos kaunta pagpuyo dinhi ka nahamo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Leviticus. Ang Ginoo mingon kang Moises o kang Aaron. Kung ang usa ka tawo may hubag o butoy o nuka o mahimo kining sanla, dad-a siya ngadto sa pari nga usa sa mga anak ni Aaron. Nan sanlahon siya og busa hugaw. Ang pari kinahanglan nga mag-isip kaniya nga hugaw. Ang sakit niya anaa sa iyang ulo. Ang sanlahon kinahanglan magsulob og gisiun nga sapot ug ipadunghay niya ang iyang buhok ug tabunan niya ang ibabaw niyang ngabil ug moingon siya sa kusog nga tingog, "Hugaw ako, hugaw ako." Magpabilin siyang hugaw samtang anaa pa kaniya ang sakit. Ug kay hugaw man siya, magpuyo siya nga mag-inusara sa usa ka puloy-anan sa gawas sa kampo. Ang pulong sa Ginoo. Nagadangup ako kanimo, Ginoo, sa panahon sa kagul-anan. O gipuno mo ako sa kalipay, sa kaluwasan. Nagadangup ako kanimo, Ginoo, sa panahon sa sa kalipay, sa kaluwasan. Bulahan ng tao, kansang kalapasan gipapas, kansang salagi tabunan. Bulahan ng tao, nga wala pa sang inli sa Ginoo, sala kansang espiritu walay kasalanan. Gila ko ang akong sala kanimo, ang akong kalapasan wala na ko ilimot. Mingon ako, itugan ko ang akong mga sala ngadto sa Ginoo. O gimong gikuha ang akong sala.
paglipay diha sa Ginoo ug pagsadya kamong mga matarong pagsadya kamong tanang mga matarong ug kasing-kasing. Nagadangop ako kanimo, Ginoo, sa panahon sa kagul-anan. O gipuno mo ako sa kalipay, sa kaluwasan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Busa kung mukaon o mainom kamo ug magbuhat bisag unsa, buhata ang tanan sa pagpasidungog sa Dios. Paningkamuti nga dili kamo makaangin sa pagpakasala sa mga Hudeyo o sa mga dili Hudeyo o sa simbahan sa Dios. Awata ang akong gibuhat. Gipaningkamutan ko ang pagpahimuot sa tanang tao, sa tanan kong gibuhat, sa walay paghuna-huna sa kaugalingon kong kaayuhan, kundili sa kaayuhan sa tanan aron sila maluwas. Busa, panig-ingon kamo kanako sa mga nanig-ingon ako kang Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa ninyo. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. May usa ka sanlahon nga miduol kang Hesus, miluhod ug mihangyo sa iyang panabang. Siya miingon, "Kun buot ka, makaayo ka kanako." Naluoy si Hesus kaniya ug gihikap niya ang sanlahon ug miingon, "Buot ko, mamaayo ka." Diha-diha naayo ang sanlahon. Unya gipalakaw siya ni Hesus ug gipahimangnuan pag-ayo. Ayaw kini isugilon kang bisan kinsa. Apan adtua dayon ang pari ug pagpahiling kaniya. Unya paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron pagmatuod sa tanan nga naayo kana.
Apan milakaw ang tao, ug nanugilon hinuon sa tanang katawhan mahitungod sa nahitabo. Hilabihan gayud niyang pagpanugilon, ug tungod niini, si Jesus dili na makapasaya-saya pagsulod sa lungsod. Nagpabili na lamang siya sa mga dapit nga awaaw, ug nangadto kaniya ang mga tao nga gikan sa nagkalain-laing dapit. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Makigsuunan, gipakita kanato sa liturhiya sa pulong nga tungod sa sinalagma nga panghitabo, random events, naay makaigsuunan nato nga mahiagom sa alaot nga kahimtang. Dili tungod kay naa sila gibuhat nga dautan, kundili sila lang gyud na timingan. Mahiagom sila sa malisod nga kahimtang. Ug tungod niini, sila labing nanginahanglan sa atong pagpakabana o panabang. Nangandoy sila nga sa makausapa, makatagamtam sa kalipay, dihang makalingkawas na sila sa maong alaot nga kahimtang. Apan makapangutana ta karon makaigsuunan, ngano man nga niining ato ang ebanghelyo nga bag-o lang nadungog, ang tao nga giayo sa Ginoo, ang tao nga nakalingkawas sa maong alaot nga kahimtang, imbis unta musugot bisag unsay gisugo sa nag-ayo kaniya, nagmasupilon man. Unsa ra gyud hangyo sa Ginoo niya, ayaw panabi ha. Secret ra ni, ato ra ni. Muram sa muram to Bisaya tingali, ingnon gyud nimo nga ato ra ni ha. Ay pasa pud hinuon. Puwerte niyang panabi. Ngano kaha makaigsuunan nga wa man niya tumana ang gipina sa Ginoo kaniya. Ang in English ani sternly warned. So seryoso gyud ang Ginoo nga ayaw biya gyud panabi ha, ayaw gyud panabi. Pero wa gyud na niya tumana. Makaigsuunan sa dili pa nato tulisokon ang maong sanlahon, atong hinumduman nga ang kahimtang sa mga sanlahon ni adtong panahon na dili lalim. It was a fate worse than death. Aron makasabot ta, karon gud ang sanla dili na kayo kahadlukan, mas makuyawan pati nga tag COVID or piskat. Pero ang sanla karon dili na kaayo. Pero sa panahon sa tong Ginoo, gikalisangan gyud ang sanla. Ngano man, niadtong panahon na gud makaigsuunan, ang mga tawo nagunahuna nga ang sanla silot gikan sa Dios alang sa sala. Kaya naamo gyud na mga panghinabo kaniadto nga mo ni nahitabo, gitagaan og sanla tungod sa sala. Palihog pamalandungin ninyo Numbers chapter 12 verses 9 to 10. Nya tungod niya nga mong panglantaw makaigsuunan nga ang tawo nga matakbuyan sa sanla gisilutan sa Ginoo, automatic na ang konklusyon makasasala gyud ni siya. Kung dili man gani ni siya, ang iyang mga kaliwat mo ning nain-ani ni siya. Unya kay gisilutan man sa Ginoo, gi-consider siya nga ritually unclean, hugaw, busa dili gid pwedeng mosimba. Dili pwedeng muduol sa mga sinagoga. Dili pwedeng muduol sa mga tao. Unya kay dili man pwedeng mubuhat ani mga butanga, ang ending gyud magsige na lang ni sila og pakilimos and live a life of isolation. Layo sa pamilya, layo sa Ginoo, layo sa katilingban. Pertig yung luuya. Worse than death. Niya natong lidat. Niadtong panahon na, dili pa kayo advance ang medicine. Busa, kung naa kay ringworm, psoriasis, dermatitis, automatic na sa ilang mga mata,
Sanla. Unya, kanira bang mga skin diseases nga kung gisgutan, kasagaran mulipang ni kon, walay hygiene kayo. Nya ma-imagine mo na itong panahon na nga, wala pa kayo clean supply of water, ang mga hygiene protocols, dili pa kayo well established. So, ma-imagine mo unsa kadaghan. Ang nasugamak sa general description nga, sanla. Nya automatic na din, i-declare dayon sa pari sa templo, sanlahon ka. You are excluded from society. So, dili lalim makaigsuunan. It was a death sentence actually. Mauna makaigsuunan nga, we can only imagine how happy the man was that the Lord took notice of him and cured him. Sangko sa langit ang iyang kalipay. Dumdum lang kong istorya makaigsuunan nga dahil usa ka sekretary sa doktor nga biduol, Dok, isapot naman kong paluap aning imong pasyente, Dok, oy. Nga naman, asa ato, kadaghan akong pasyente, sa katubang pasyente, Dok, ba, nga miingon nga, unya ara niya isettle ang iyahang obligation nato. Oo niya, nga naman di ay. Ingon siya, wala, dili pa kuno siya kasettle siyang obligation nato. Nga naman, miingon sekretarya sad, ikam sa sad-an, Dok, oy, ikaw dyan mabasol ani. Nga ako'y na problema. Oh, nga no, ako na may sad-an hinoon. Kadungog magugkunin mo. Nga imong giinan ang pasyente nga, Ma'am, kaning imong pagkaayo, no? Sus, miraculous yung kaayo ni. Ningon magugkaana. Unya, ano sa naman ako? Oh, kay nasuda siyang utok ng miraculous, niingon siya, unya na lang kuno siyang bayad nimo, unahon niya og tigom kay mo donate sa siya simbahan. Kay Ginoo may nag-ayo niya, dili man ikaw. So unya na lang kuno ka, pakapin ra ka, kay instrumento ra ka. Makaigsuunan, murag ingon ni ana ang gibati nga kalipay nining maong tao nga wala na kay siya makapaminsar og tarong. Wa na kay siya makanahuna nga ang iyang pagsupak sa gisugo sa Ginoo kaniya na ay negative effect sa public ministry of Jesus. Unsay nahitabo? Unsay gingon sa ebanghelyo? Because of what he did, because of his disobedience. Nga dili bunga sa malice, of course, but a disobedience of joyful gratitude. Dili ito malicious nga disobedience, a disobedience of joyful gratitude. Unsay nahitabo? Matod pa sa ebanghelyo, ang atong Ginoo nagkalisod-lisod na hinoon, nabali. Kung ang sanlahon maoy na-isolated before, kinsa na na-isolated karon? Ang Ginoo na, di na makapasaya-saya. Nabali, reversal of fortune. Unya, not only that, imbis unta tulin ra ang panaw sa Ginoo aron matuman niya iyang plano sa iyang public ministry, na hamper o gamay, na dilatar, na derail. Nganuman, puwerte ng daghanang tao ang nagpunsiso kaniya. Nya matud pa sa ka bright kayo nga Bible scholar, miingon siya, ang problema gud ani mao ni, publicity creates a crowd but not a faithful congregation. Daghan ang curious. Daghan ang mga susitador. Dili daghan ang nakasabot ug buot mamati sa mensahe sa Ginoo. Murag sa merkado sa karaang panahon na ay magsigig abiso dito sa trumpa nga mugawas kuning bitin madugay. Pero sa di papagawason ang bitin, perti naghanang tabi. Nya impatient ta kita, sige na ipagawasan na lang bitin diha. Di may interesado maminaw ang imong mga produkto. Mauni nakita sa Ginoo nga mahitabo niya, ug mao gyud nahitabo. Daghan ng tao ang magsunod-sunod niya. Dili tungod kay enlightened sila, kundi curious crowd. Makiigsuunan, unsa may leksyon nga atong makuha ani? Kinahanglan gyud ay nga prayerfully discerning ta. Kay naay panahon sa itong kinabuhi, nagtuo ta nga okay ra ang atong gibuhat. Nagtuo ta nga nagtuman ta sa kabubuton sa Dios. Nagtuo ta nga maayo ra ang atong gipambuhat. Pero di ay sa lintunganay in the long run, naa di ay resulta nga dili maayo. Pananglitan, ako ning gisgutan din ang uso kayo karon kaning gitawag og permissive parenting. Unsa man ning permissive parenting? Kana ganing pagpadako sa mga bata niining paagiha.
Ang mga bata gamay pa kayo pangutan-on na. Say ganahan nimong sulob. Unsa imong kaunon. Asa ta adto. Anaro naging bata? Nya kay para nila nindot kuno maanad ang bata nga konsultahon, muhimo og choice aron makat-on siya. Nindot man po na nay positive effect. Pero naasay nagpahipi nga negative effect. Unsa man? Mawala ang disiplina. Dili na usahay mo patuo sa ginikanan. Kaya ang tanaw siyang ginikanan, iyarang barkada. Entitlement. Tarong kayo ang atong intention, tarong kayo ang atong panglanta, pero naaday negative effect. We need to be very, very discerning. Mauna nining atong pagkalawat karo atong hangyo ng Ginoo nga Ginoo, usahay tungod sa among kalipay, tungod sa among kamapasalamaton, dili na kaayo mi makaunahuna sa pagtimbang-timbang sa mga lakang nga mo ang pagabuhaton, pagaluwatan ni ining kinabuhia. Busa tagai kami sa imong lamdag aron makaamgo unta kami nga ang pagtuman sa imong kabubuton mas importante, mas gikahimot-an nimo kaysa sakripisyo ug sa uban pang mga butang. Amen. Atong baguhon karon ang atong pagtuong Katoliko. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Hesukristo, ang bugtong anak sa gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kidaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo sa nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mobalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Nagkatigom kita isip matuuhong katilingban aron pagsaulog sa gugma ug kaluoy sa Dios. Diha sa pagampo, buduol kita kaniya. Mapuangurong Amahan, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, maggiya sa mga matukuon, pinaagi sa panigingnan sa ilang pagkatinuod nga mga saksi sa kaluoy ni Kristo alang sa tanan, magampo kita. Mapuangurong Amahan, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga sila kansang mga kasing-kasing, mipilig inustisya ug nanglupig sa uban, kabigon sa Dios aron pilio na nila ang kinabuhi ug ang gugma, magampo kita. Mapuangurong Amahan, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga mapanalanginan ang kahago sa mga magtutudlo, diha sa pagtanyag nila sa ilang mga gasa sa kahibalo, sa panabot, ug sa kinaadman ngadto sa ilang mga tinun-an, magampo kita. Mapuangurong Amahan, patalinghugi ang among pagampo. Nga ang tanan nga mga masakiton o nagsagubang sa bisan unsang mga kalisdanan, ligunon sa Dios ug itugot kanila ang kusog, ang paglaom
ug ang pag-alim magampo kita. Mapuangurong amahan, pataling hugi ang among pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Mapuangurong amahan, pataling hugi ang among pangamuyo. Nga ang mga matuhoong mihalina, makaangkon sa pahulayng dayon didto sa langitnong gingharian, magampo kita. Mapuangurong amahan, pataling hugi ang among pangamuyo. Amahan, tabangi kami sa pag-ila sa imong kahalangdon. Sa ingon, mga lagad kami kanimo, uban ang mapasalamaton ug matinumanong kasing-kasing. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Pagaampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. O Ginoo, maglimpyo ug magbago unta kanamo kining halad, ug himuha kini nga hinungdan sa ganti nga walay katapusan. Alang kanamo nga magtuman sa imong kabubuhoton. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha kanimo ug nahimo kaming tao. Dinhi sa kalibutan, dili lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanon nga pagtagad adlaw-adlaw, kundi usab gipasaligan mo kami sa himaya nga walay katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Hesus mao'y imong gasa kanamo ug mao'y unang bunga sa ani nga umaabot sa among pasalig sa Pasko diha sa langit. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.
Santo sud ikaw amahan ug gidag ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat pinagi sa imong anak sa Kristo among Ginoo. Ang tanang kinabuhi tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagtigom ikaw og mga tawo alang kanimo aron ngagikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputi nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan aniya kini mga gasa himo kining balaan pinagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Kristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Niya ang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midayeg, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugya na lang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usabong midayeg, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Kristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw, sa iyang pagkayab nga na sa langit. Kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Naghalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimuti pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo ngana kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himua kaming halad nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug mga martir ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nga na sa atong panahigalaay makapadangat sa kalinaw kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna di sa pagtuo paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta. Ang imong sulugoon si Francisco among Santo Papa, si Jose among obispo ug ang tanang mga obispo, mga pare, mga relihiyoso ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diya sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man nagiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayon na sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga among mga higala nga mibiya niining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha, makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
atong hingpiton karon ang atong pag-ampo o pagdaig pinaagi sa paglitok sa mga pulong ay kitudlo kanato sa atong manunobos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo malanging harian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita at antimaan sa atong panagdait.
Kini mo ang kordero sa Dios nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit niya nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mokalawat kanimo. Apan pamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gaksun ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Magampo kita. O Ginoo, human kami mabusog sa kalanon nga tugob sa katamis nga langit nun. Nangamuyo kami nga higugmaon namo kanunay, ang kalanon nga sa tinuoray, mao'y naghatag kanamo kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Nining tungura makiigsuunan sa kahilom sa tong kasing-kasing ato iampo ato makiigsuunan nga nagmasakiton ug sila nga gibugatan sa mga palasanon sa kinabuhi. O Dios nga nagbuot nga ang amo mga kaguol pagaantuson sa imong bugtong anak aron makahatag ikaw og pailob diha sa sakit sa tao. Patalinghugi ang amo mga pag-ampo alang sa mga kaigsuonan nga nagmasakiton o gitugot nga silang gipig-utan sa mga kaguol, katalagman, pangidaron, problema o kasakitan. Mubati nga sila mga pinili. Ipon sa ginganlag mga bulahan ug makaamgo unta sila nga kauban sila ni Kristo nga nagantos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Makaigsuunan, ang Ginoo sa iyang pag-ayo sa sanlahon, wala lamang makontento sa paglitok sa pulong nga maayo ka. Buot ko, maayo ka. Napa siya ilang gibuhat. Iyang gihikap ang sanlahon. Sakto gayud ang giingon ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, nga kitang mga Kristohanon kutob sa mahimo, we try to be everything for each other. Kutob sa itong mahimo, atong patumanan ang hangyo sa pagka mapuangoron. Ang Ginoo manaka ninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nasa ulog ng misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Thank you. Take care. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.